Lapu-Lapu City LGU ug DepEd Lapu-Lapu City Division musangat og kaso batok sa 7 ka mga individual nga mipadlak sa Abono Elementary School niadtong Nobyembre 1. Ani ang report. Sa video nga kuha sa CCTV sa Barangay Pahak niadtong Nobyembre 1 sa alas 9:30 sa buntag, makita ang sunod-sunod nga pagsud niining pipila ka mga individual sa gate sa gym sa Barangay Pahak ug midiretso paingon sa main gate sa Abono Elementary School. Usa kanila may dalang tarpaulin. Kay medyo distansya ang CCTV, di kayo maklaro ang aktwal nga pagpadlak sa main gate. Sa phone interview sa Lady Guard nga si Juanita Cantilla kinsa mo'y duty ni adtong higayuna, iyang gibutyag nga sa wala pa ipadlak ang main gate sa tunghaan, giistorya pa siya sa grupo sa mga lalaki sa ilang plano nga padlakan ang tunghaan. Okay ra na nimo kung laka diha, ya padlaka na mo. Ing mauto gipadlakan nila din. Nara ko sa sulod, ma'am. Nara ko nga okay ra ko dire sa sulod. Ay ra mo kabalakan na ko sir kay okay ra man ko dire sa sulod niya. Napod akong trabaho dire. Di na ko pwede yaan kay on duty man ko aning time. Human sa hitabo, gipahibaw niya ang principal sa tunghaan nga si Ma'am Irene Godinez kinsa nagpatabang usab kang Mayor Junard Ahong Chan ug kang Kapitan Junjun Umpad aron makagawas ang Lady Guard. Sa gamay nga gate nga alang lang sa mga tao, nakaagi ang Lady Guard human maablihi ang kandado niini. Busa pagkahuman sa iyang duty niadtong Nobyembre 1 sa alas 6 sa gabi, nakagawas pa siya sa tunghaan agi sa gamay nga gate ug didto ra usab miagi ang iyang karilibo nga gwardya. Kagahapon, kay 24 oras man ang duty sa Lady Guard nga si Cantilla, nahibong na lang siya nga naputol na ang kadena sa main gate sa tunghaan. Wa siya makabantay kinsa ang nagbuhat ni ini kay brownout kagabi kay may nibuto nga transformer. At that time nga nakahibaw ko, ni-report man dayon siya, wala na may na problema, ug unsay mahitabo sa pag-abot na sa mga bata kay wala na may angay ika-alarma kay open naman gyud ang gate. Busa kaganiha, natigayon ang klase sa mga tinunan sa Abono Elementary School ug Abono High School nga parehong nahimutang sa maong campus. Ang Abono Elementary School adunay 1,319 ka mga tinunan samtang 881 sa high school. Kay naamantay morning shift nga mag-start og 6 a.m. So before 6 a.m. okay na, linaw raman pod ang gate dapit, nakasudra sila, sakto ra ilahang pag-abot, wala pod sila nahadlok. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuang habig ni Noel Cosep, kinsa gikatahong eredero sa pamilyang Alegres, nga claimant sa usa ka ektaryang luna nga gibarugan sa Abono Elementary School ug Abono High School ug gikatahong maoy nango sa pagpadlak sa tunghaan apan wa kini sa ilang panimay dihang among gibisita. Nagdumili usab pagluwat og pamahayag ang ubang mga sakop sa ilang banay. Oktubre pa sa miaging tuig, gikatahong gipabarog sa mga eredero sa pamilyang Alegres ang tarpaulin sa atubangang bahin sa tunghaan nga nagpahibaw nga pribado ang maong luna ug iya kini sa mga heirs ni Marciano Alegres. Apan matod ni Attorney James Saison, City Attorney, niadto lang milabayng Setyembre, mipadaog formal communication ang mga manununod ni Marciano Alegres kabahin sa ilang claim sa luna ug gani na hinabi pa niya si Noel Cosep pinaagi sa telepono ug nagpasabot sa baruganan sa lokal nga kagamhanan. Busa, gikahibong na lang nila nga gidayon gayud sa mga heirs ni Marciano Alegres ang pagpadlak sa tunghaan. Si Attorney Maricar Ruñez, DepEd Lapu-Lapu City Division Legal Counsel, miingon nga may mga dokumento silang gihuptan nga magmatuod nga niadtong Hunyo 1960 napalit ni Fructuoso Fuentes, PTA President sa nasong tunghaan, ang luna gikan kang Cornelia Alegres. Mi-execute usab si Fuentes og deed of donation sa luna ngadto sa lokal nga kagamhanan. Execute si Fructuoso Fuentes og deed of donation in favor sa City of Lapu-Lapu, 1966 August. So, mao ni karon ang basis nga ato ang giila nga tag-iya sa yuta kung asa gitukod ang Abono Elementary ug Abono High School kay mao gyud ang City Government of Lapu-Lapu. Sa stand kit sa city wag gid sila right no kay based sa documents nga atong gihuptan ang syudad man sa Lapu-Lapu mao tag-iya sa yuta unya ang DepEd Lapu-Lapu Division mo tag-iya sa building. It's difficult for us nga bayran nato sila nga may dokumento nga ikapakita nga gidonate ang maong eskwelahan. Pakita gadunay resolution. Now kung mo insist gid sila nga pabayran
they go to court. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.